Anita Mantika Cordoto Pirotso. Abril 29 taron. Adlang Huwebes. Maglaag ko ron ato sila Mama Julie. Kay labong ako'y trabaho ron. Sige guys. Matanak ko. A few moments later. Hi guys. Niabot na ko gikan sa ka Mama Julie. Aww. Abot na ko. De ija kong gipadadaan og mga kuan. Gatagan ko ni og pursiras, ya. Ani. Pulo ka buok. Souvenir. Dai kanang pangkuan ko ni, pangswerte ko no ingon siya. Tagaan pa ko niyag bag og gisudlan og ayay. Wani kaning sudan. Isudlan og nara guys. Santol. Salamat kayo ni Mama Julie sa inyo. Ang anak na may nagsaka. Perting dali ara na ho ning uli gikan sa ila ha. Papangadto na sa ila, dali ra jud ko guys kay kadali ko kay napo koy bisita. Nang mga kauban na mo sa mga missionary, mga nikto karon. Majong ni pag-abot na kay wa pa. Magluto pa kog sudan, paniapo na mo nila. Salamat Mama Julie di anak ko. Abot na ko. Salamat sa Ginoo sa protection. A few moments later. Magluto ko karon guys og kuan. Manok na libutangan og crispy fry. Crispy fry ra ang libutangan sinan. Dara. Init. A few moments later. Di bitaw pwede. Dili pwede. Dali! Ayaw mo. Ipaingon na sa iya ha. Pero wala yung sound. Sige, sabat na. Isabat. Ay, mo, ikaw ay kaya naman. Dara. Bunga na, pinugi. Ay, nauna. Sige, para yan. Suot eh. Katuhan. Nay, Konti daw na. Hotdog. Wala pa galing ko kakita. Ayun, ang taas, girl. Kamera na. So, hi to my vlog. Pwede na yapin sa my bag. vlog. Pwede. Masuko si Lorna. Video. Wala yung sound ha. Tanaw sa vlog. Family home evening. Nay. Pas nay. Oh. Oh no! Pwede mo sa... Oh, ano? Okay na to. Wala na yung sure. Sige, time's up na. Ang hirap naman kasi. Sige, alam ko ba? Oh no! Hindi pwede pusang
kalbo. Usang gikalbo. Sakto kay Bisaya. Uy, Bisaya biyo. Hindi Tagalog. Di kalbo kinali mo sim na no. Ay, dapat kitudlot ako si Doraemon, no? Bawal yan gano'n. Ito man. Basta walang sounds. Pag na-sounds, Wa man may sound. Last word, kantanan ta, ayaw man siya, unap-unap na lang. Kana na lang, kay. Okay, pinaka-sister no, tabigong. Sige, ayaw man siya, unap-unap na lang. Ligong kayo mo. Sige, ayaw man siya, unap-unap first verse lang. Sige, 1, 2, 3, go. Ay, excuse girl, Doren. Sige, 1, 2, 3, go. I am a child of God, and He has sent me. Has given me a earthly home, with parents, guardians here. Lead me, guide me, walk beside me, help me find the way. Teach me all that I must know to live with you someday. Sorry, tama din ba? Kana lang. A few moments later.